Gibilin sa usa ka inahan ang puya nga iyang giutong sa sulod sa pansayan sa interim building sa Carbon Market sa Dakbayan sa Subo. Ano ang report ni Alan Domingo? Naukay mga tao sa interim buildings Carbon Public Market humanapalgan ang usa ka puya nga babae nga gibanabanang nagpangidaron og 5 pa lang ka buwan pasado alas 4 kagahapon sa hapon. Daling mirespondi sa dapit ang masakop sa Carbon Police ug nasuta nga gibutang sa garbage bin ang puya sa female comfort room. Miabot usab ang masakop sa scene of the crime operatives kon Soko. Base sa initial investigation sa kapulisan, usa ka 24 anyos sa babae ang nakakaplag sa puya dihang migamit unta siya sa pansayan. Samtang nasayran gikan sa mga tawo sa Carbon nga adunay usa ka babae nga naglain matud pang tiyan nga unang migamit sa CR. Ang babae nagtrabaho sa usa sa mga tindahan sa dapit. Nagkadugo na dihang migawas sa CR ug daling gidala sa tambalanan. Siguro ninyo nga, yato na hospital kay kusog na kay mundo po. Kuha na, makakubsan nyo ka. Itong kita, bana. Ang puya gidala sa usa ka punerarya. Nagpadayon pa ang imbestigasyon sa kapulisan aron masuta kung tuyong gipakuha ang puya. Kung mapamatudan, pasakan og tukmang kaso ang inahan ini. Kauban si Clubfer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balita, Bisda.